Dari sa Agnaya Warp no sa Remigio, base sa nagada na itong report, stranded ato ang mga pasahero para Pasko. So subo kay pamalandong nga 23 pakaron sa Disyembre yung huli pa yung taon, pero ubay-ubay ang stranded. So man ang mga pasahero karon diri sa Agnaya Warp, nihapit ako para just to inform the public nga mamasko, pero namagod tay tropical storm no Ursula, signal number 1 ang Cebu. So ato ang Coast Guard i-update kayo nga Cancelar Hall Region 7 or diri nga especially sa northern area. So mga 100 of passenger as of diri nag-standby ni ang uban. Ang takna sa kagabion is alas 8 p.m. December 23 diri sa Agnaya Warp. So wagi barko nga gipalarga. Yan ako inaimamat ganiha nga ato ang kaila ra pod. Nag-goal sila kay pamasko. So man ato situation karon dinhi sa Agnaya Warp, stranded, wala pa advice kung makalarga ba sila dili. So ang base sa forecast, December 26 ang upliftment sa pag larga uban ingon by the city. So ubay taon pa gid sila dinhi nga wala pa ta ka kuan unsay responde ani sa local government unit. So this is just to inform the public nga ubay-ubay atong stranded dinhi ato napakabana. This is a concerned citizen kabahin sa situation dinhi sa Agnaya Warp, northern Cebu sa Remigio. So situation sa tubigan ini, so paras dito ang linya doon diri. So situation sa tubigan ini, so paras dito ang linya doon diri.